Pakiula naman ka sa kuha, boy. Uy, di man na kailap si mong papa. Hawa na lang rin, uy. Tana pa no, hindi kita kaamahan. Nagmahay ko, manuging anak ko nimo. Doon si Idol sa kuha ba? Nakisod na ni. Oh, ako to. Nanadrang item. Is. Ang banda. Na. Uy, ang duta kayo sa kumbayan, uy. Ay, mao niya akong cellphone bago, boy. iPhone 14 Pro Max, boy. Gihatag sa akong papa. Kaya labang ko niya. May pakabray no, love kay kasi mong papa. Palitan kag nindot na mga gamit ba? Saan din cellphone niyo, boy? Mura man iya kong cellphone, bray. Keypad lang ba? Mura man mahatag sa akong papa. Dili siguro ko niya love. Na. Pakiula naman ka sa kuha, boy. Uy, di man na kailap si mong papa. Hawa na lang rin, uy. Hawa na lang rin, boy, uy. Na, hindi na lang ko. Nakagabaw siyang papa, no? Ipad mo na yung cellphone. Balik na lang rin, boy, kung gwapo na yung cellphone, ha? Ay, salamat. Kakapoy sa trabaho, nakaabot na jud ko. Hindi ka lang lapay, ha? Ang sama ka, anak? Naunsa, kapangit ang iyong cellphone gihatag sa kuha o kay Boka. Naulawan ko dito kay Bibi Brian kay ngano no. Kay Boka, love kay siya sa iyang papa kay palitan siya nindot ng mga gamit. Ako, keypad, sumangka. Kabalo ka na. Lisod kayo mangita kwarta. O kabalo ka, sa akong kaagi, lisod kayo. Inalanggit pa nga, dili ko rin mo love pa. Oh, kani cellphone mo, ingana ni. Hawa na ko nimo dili. Itana pa no, hindi kita kaamahan. Nagmahay ko, manuging anak ko nimo, manuging anak ko sa pobre. Tanawa, nadamay pa ko, nadamay pa ko, nadamay pa ko. Paala na ko pa. Makita sa imong mga istorya, anak, oy. Sige lang, mangita ko mga paagi. Bahala na ni. Buhaton ako para sa akong anak. Oy, ni dool si Idol sa kuha ba? Nakisod na ni. Napa to imong trabaho diha, pre? Pait na kayo, wala na jud choice lain. Pre, illegal na pa yung trabaho, pre. Okay ra ba ka, ha? Pre, bahalag illegal na, pre. Buhaton na lang nako para sa akong anak. Ikaw, pre. Pagbantay-bantay, pre, ha? Nagara ba yung asit, pre? Salamat kayo, ha. Pasin ako. Hadlukan yung sudlan, ani, uy. Uy, positive. Lo, boss. Positive, boss. Nadaring target. Asa ka to siya, ha? Uy, tuwara, nakasinilag itong. Nasa iyang motor. Boss, ikaw to mag-order. Oh, ako to. Nanadrang item. Mo na ni? Oh, muna na, boss. Good item ni? Good na, boss. Very good, very good. Item day ha? Eglihok, eglihok! Ayaw, boss. Unsa na ni, boss? Pidiya ni! Ayaw, boss. Item day ha? Ayaw, boss. Unsa yung sala na ko, boss? Namaligya kang illegal na droga! Ayaw, boss. Eglihok, tawagan mo mong kauban. Sir, positive! Nadakpan na akong kuhan, suspect! Ayaw, sir. Maluwi ka, sir. Ayaw, sir. Maluwi ka, sir. Gusto ko na magkapang sinababan ako. Wala ka kabalo! Ang sala sa mong papa na maligya og illegal na droga! Pa, tinood pa. Oo, nak. Sorry kayo. Gusto na ko mahatag ang imong gipangayo sa kuha. Tama ng drama! Dara ra ka kay minor ka, dalo na ako ulit prisuhan ha! Grabe. Tungod sa akong gusto, nagihanto naman akong papa. Tungod sa kuha, dili na yan akong papa. Nasuya ko mo, anak! Ano di ko mo mapuntinto? Ano akong papa? Sorry kayo pa! Sorry kayo pa! Sorry. Hala. Anak, sorry kayo kung dili na ako mahatag imong mga gusto. Pero kung kabalo lang ka, gibuhat na ako ang tanan para lang malipay ka.
Kabalo ko dili pa sapat akong pagpanday kada adlaw. Biskan maabdan kog tungang gabi imo human, unta mapasaylo ko nimo kung anong kaniya kinabuhi akong nahatag sa imo.